Sausa ka. Ikapilat na lang magkagiingnan. Nga buwagi lagi na si Ryle. Dili lagi ko pa. Mahal na ko si Ryle. Mitch, nahibaw ka gid ha nga nakasinabot na mis anak sa akong amigo nga ipakasal di ka sa iyang anak. Pa, Siya mo iangay nimo. Dili ka ng Pinoy. Chinese sama nako ang angay nimong mabana. pa, malipayo namin ni Ryle. Kung padayon gyapon ka magsigig pamugos aning imong gusto, mas maayo pag magpalayo na lang ko nimo. Siya magpalayo. Unsaon naman lang nga itong business, ha? Ikaw na ba'y nagdaa to? Mas piliun ako si Ryle kaysa sa tong business pa. Mas piliun ako ang tao nga naghatag na kong kalipay. Mitch! Magpalayo ta? Manglarga ta sa US? Oh, Ryle. Kay kung naata diri, samukon kita ni Papa. Sige, Mitch. Mangandam ko sa akong mga damit. Okay ra ka diri, Ryle? Siyempre, ikaw ba akong kauban? Kitsa man ni? Hello? Anak, Pa? naibaw ko kasa mo. Naibaw ko nga naa mo si Ryle sa US. Mahibawgit ka pa. Kaya daghan kag connections. Pero pa, pasagdi na lang ni Ryle, please. Dili. Dili tagid mo undangan hangtod nga magbuwag mo. Pa! Sorry, Ryle. Pero wala ko mahimo. Watay dagan na ni Papa. Bisan og naata din isla nasod pero may bawaan hapon niya tungod kinagan sa connections. Gusto gid niya nga magbuwag ta. Oh, Ryle. Sorry. Pero dili na lang na to pugsod. Magbuwag ta. Mitch! Salamat, anak, ha? Kay ni patuo kagyud nako. Gusto na mo nga ipakasal mo sa labing daling panahon. Ha? Nagkasabot na mi. O hapit na ang inyong kasal, anak. Kaslon ako. Dili. Dili di pwede. Kinahanglan nga makapangita kong paagi. Nga dili ko makasal sa taong gusto ni Papa para na ako. Oh, naibaw na ko. Mauli ko sa buhol. Wa ko kay Bawkon. Nangita ba sila sa Papa na ako? Pero bahala na. Mas gusto kong ari na lang diri para magmalinawon ko. O aron maka-move on ko ni Ryle. Oh! Hoy! Unsa man ka? Plano ka nimong patyon? Wa man hinuon mo na ako. Amaw ning tawhana ay. Dili ko mapahawa din hangtod dili sa mutuol nako. Maayo kay ninaog na ka. Hoy! Unsa man? Dili lang ka mo tingog, ha? May ganina ra yung taon ko nagsigigyaw-yaw diri. Ay, kitutukan naman ko. Hoy! Sorry. Sorry, miss. Sorry. Ikaw ba? Pagbantay sa imong pag-drive, ha? Ayaw kumpiyansa o pakuso kay dili ra ikaw may tao sa dan. I know ako sa... Good day, miss. And you're? Mitch, Let me make it up to you. Can I have your social media accounts? Wow! Ka-blooming na god! Sige na mag-communicate atong drone, no? oo. Ayay! Ikaw gusto ka niya? Dili man siya lisod kog maunday. Gwapo siya og buotan. Ay, wa na! Love na gid na! Ha?
Pero ang pangutana, kung si Drew, na in love ba nimo? Recorded by X Thunder Gaming. Ha? Manguyab ka na ko? Oh, Mitch. Love di ka. Nakarealize ko sa pagsige na tuguyog-kuyog. Mangutan ako nimo. Pwede ko manguyab nimo? Okay. Ha? Unsay okay? Kita na. Gisugot na ka. Yes! I love you. I love you too. Mahal, 4 years na magita, no? Unsa ka, no, kung mag-ipon na ta? Sigurado ka, mahal? Yes. Gusto na ko nga, ari na kapuyo sa akong kondo. Total, di naman sa bitaw bag-o na to nga, tupat ng matug. Kay so sa pila ka tuig. Sige na bitag travel, di ba? Asa man? Okay ka? Okay kayo. Kanindot sa akong kinabuhi. Ay, kontento na kayo ko sa akong sitwasyon karon. Kisa man ni? Hello? Mitch, Pa? nahibaw ko nga asa ka. O nahibaw po ko nga may ka-live-in ka na diya. Pa? Kundi ka gustong kupo na ko ang reputasyon sa imong kaipon. Aron mataktak siya siyang pagka-engineer. Buwagi siya! Pa? At agad di ka gustang simana nga mo pauli sa Manila. Nahibaw ka nag-unsay imong buhaton, Mitch. Bahalag sakit sa akong dukhan. Pero hinay-hinay na lang kumulikay ni Drew. Mitch! Ryle? Talipay ko nga nakita ta. Gusto kay kong mag-istorya ni mo, Mitch. Only akong gustong may tabo. Natay closure. Nalipay ko nga malipayo na kasi mong kinabuhi karon, Ryle. Og sa bago ni mong uyab. Salamat, Mitch. Usa naman di kabuan nga wala ko tuka. Kinahanglan magpiti ko para sigurado. Diyos ko! Positive! Unsaon naman lang nila ako. Kaluoy sa bata. O kaluoy ni Drew nga malayo siyang anak. Diyos ko! Karoon pag yun ginakoy na akong problemang yatubang. Mahal, unsa may problema? Isulti na ko kung say problema kay atong sulbaron. Mitch, di na ko kaya nga ingunan nita. Abi ni mo, maapektuhan na ako trabaho kung ingunan nita. Kay mawa ko sa focus. Magbuwag na lang ta, Drew. Mahal, ay pag yung anak, good. Kung unsa may problema ni mo, pagitaan na ito pagi. Damay na na problema ha, kung unsa man na. Dili na makatarog na to. Okay. Kung naibaw pa lang ka, Drew. Mas nabaw kong nasakitan nga magtanaw ni mong nasakitan ka. Mitch, Sorry, mahal. Mitch. Mitch, I love you. Drew, Love kita ka, Mitch. Ano itong isulting balik, ha? Nga makiguwag ka na ako. Eh, sakitan ko. Sakit kayo. I love you. I love you, Mitch. sorry. Pero kinahanglan na ako ng buhaton. I love you. I love you. I love you, Ryle. Sorry. Sorry, Drew. Ryle? Kinsa si Ryle, mahal?
Matuog na ko. Lami pa kayong tuog ni Drew. Sorry, Drew. Pero kinahanglan ako ng buhaton. I-block di ka sa tanang social media accounts na ako. Huwag ang piti. Ibutang na ko sa akong pants nga nasa CR. Aron makalakaw na ako. Sorry, Drew. Pasilo ako. Congrats, anak! I'm so happy. Natuman na yun ang akong pangandoy para di mo. Para di si mong kaayuhan, anak. Sige na, sige na. Lakaw na sa mga bisita. Pila na ko kabuhan nga nakasal. Pero wag yung ko'y kalipay. Nakatiming pag yung tao nga himabahay kayo. Pero wa ko'y labot. Kaya wa ko mahigog man niya. Husto, akong paibawan ini si Papa. Mao ba? O pa, ugwapan ko'y kalipay sa among pagpuyo pa. Dili healthy ang among relasyon. Kung mauna. Mas mayo pag magbuwag na lang mo. Salamat pa! Salamat! Two years old na nga mong anak ni Drew. Og liwat kaayo ni niya. Ay, sakto. Ako siyang i-unblock sa tanang social media accounts. Nag-deactivate na siya. Asa man ti ka pagitaon, Drew. Wala ko kay bago si Baagi para makitaan ti ka. Please, pakita na kong balik, Drew. Kaya hangtod ka ron. Mahal kihapon ti ka. Makilala kita. Tinuod lang, nakadungog ko nga nagpadaog suwat si Drew sa among kaagi dinhi. Maong nilaom ko. Kanimo, Drew, I hope you're listening. I'm sorry. Mahal gihapon ti ka. Og unta, imo kong kontakon sa akong social media accounts to keep us in touch and talk about us. Dinhi na lang kutob, og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalang kaagi ni Mitch nga taga Bohol apan kasamtangang nagpuyo sa Manila. Uban sa awit nga iyang ipangayo, awit nga nagalohan, pangako ko. Pangako ko. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babay nga taga Barangay Dakayakan, Midsalit, Zamboanga del Sur. Ang atong matatampo, nagdasangan nga Linlen. Recorded by X Thunder Gaming. I love you, Linlin. Oh, Angelito. Hinawaton ta nga dawaton ni mga akong gugmalin. Ako pa yung hunaon lita. Okay ra, Lin. Magpaabot ko hantod kano sa kamaluin ako. Si Angelito nga atong silingan ang uyab nimo. O, tiya. Aw hinuon buutan man ang bata. Wa man mi ikasaway ana. Maayo ka, tiya, nga ako siyang sugton. Para nako, okay ra gyud kun imo siyang sugdon. Tinood ka, Lin. Imo na kong gisugot. Ulit. Uyab na ta. Salamat, Lin. Abi mo, libay kay ko nga imo na kong gisugot. Lin, dugay-dugay naman kita nga nagkauyab. Magminyo na lang ta. Ha? Miniyog yun? Oh, Lin. Gusto na ta ko nga magminyo na ta.
Lit, dili pa taon ko pwede makasal, uy. Di sa city pagod ko. Sige lang, good. Ha? Unsi buti mo ipasabot ba? Mag-ipon lang una ta. Ang hilito. Basta, pangatubang ko sa imong mga ginikanan. Usa ko din eh. Magminyo ka na dahil din. Kuan, pa. Unsaon man ninyo pagminyo. Nadili pa man mo mahimong makasal, kay di si City ka pa man, Linlin. Nagsabot mi ni Linlin ang nga mag-ipon lang una mi. Unya na mi mo pakasal kung sakto na mi sa edad. Unya, unsa may atong buhaton ining mga bataado. Oh, wala tayo mahimo na. Kaya nagkasinabot man nila sila. Ala, sige. Pag-ipon mo. Sa katapusan na ang kontrak kalin. Ayaw biya ko pinuangil ta. Ayaw gid intawon ko pasakit eh. Di na may tabulin. Kay mahal ta kaya ka. Salamat, Lit. Lain mo kaya kong ginawaan, Lit. Uy, bakit mabdos na ka? Ha? Kaya ta, magpalit ko og pregnancy test. Aron ako ginang masiguro. Dong positive. Mabdos ko. Mo ba? Kung mao na, happy dili ko mahimong amahan. Dong. Yes! Nung samlis ang hilito. Sugad lang nga may anak na mi. Tagdugay naman kayo mauli ning tawhana. Asa man ka ni siya paingon? Ablay! Ablay! Niya na siya. Kaya ang ablihan. Ay! Napamag ko gibuhat. Hubog ka? Bugay. Kaya inon ko gamay. Nung sa naman yung taon ka dong, uy. Nausab naman ka. Dili mo na ta kaingon ini sa una. Ayaw ko buti ha. Kasagti ko sa ako buhaton. Kaya ako ning kalipay. Daylin, maayo kay nagkita ta, day. May isulti unta ko nimo. Unsa man na, day? Si Angelito ba? Pero may lagi na ako makitaan. Nga kuyog sa iyang mga amigo mag-inom. O pagkahuman, mga tubuangan. Ha? Mao nga pirmi kang uwi kwarta? Kinagsige ka na nagkuyog sa mga barkada mag-inom? Human manugal? Kung sa may problema ni mo, ha? Doong intaon may anak na taoy. Ayaw usiki mong kwarta. Anugon kinang kwarta nimo? Nga imo lagi inom og sugal. Kasagti ko sa akong buhaton, ha? Ayaw pangilagot sa akong buhaton. Andi na magubot. Ang ilito. Recorded by X Thunder Gaming. Mauday na gidangatan nimo sa kamot ni Angelito. O, ma. O kung sa may plano nimo karon. Ma, andi lang una ko sa ato, kabi. Dili na ko mabalik ang hilito. Naasi ang hilito, ma? Oh, tuwa sa gawas. Pakiksultihi dito. Dili na ko, ma. Ay, istoryahe lang god kadiyot. Nganong ni amin ka? Sa ilo ako sa kipuwat ni mo, day. Abi ni mo dong. O ako magtuog nga makahimo kasi pagpasakit na ako. Sa ilo ako, day. Balik na yung taon sa ato. Giningaw na ko nimo sa atong anak. Sorry na lang, Lit. Dili na ko mabalik ni mo. Utsa. Ma, ni aman lagi ka? Lin, ako na mo hangyo ni mo. Nabaliki na lang intahon si Angelito. Ma, maluoy intahon ka sa akong anak, day. Gool intahon kaayo to sa imong pagbiya. Wa na'y kaon-kaon. Unsa? Mao maluoy intahon ka. Balik na intahon sa amo.
Salamat in taon day kay nibalik ka na ako. Kung dili patungod sa hangyo si mong inahan, dili mahitabo nga mobalik pa ko nimo. Ay kabala ka day. Di na mahitabo nga ako kapang pasakitan. Maayo ang talit. Day, mula ka usap ko day ha. O, asa man ka dong? Kuan, magpalitan ko mga kinahanglan nato diri sa bahay. Sige dong, kay wa na sa rabatay bugas. Ug wa na sa gatas ang bata. Sige, sige day. Magdali na ko. Ganiha naman ta si Lito nilakaw. Wa pa magit siya babalik. Ay, makalagkot ba ani, uy? Ako ibili ni mama ang bata, bi. Ako sing apason. Saman ka rin tuhanap, ay ngun? Ray! Are, oh, are pa. Si Angelito ka rin ang hantak. Angelito! Kesa ba yung pagkaruya? Ano nagpasapas man ka na ako, ha? Dalawa! Napildi na inong kusanta! Ha? Nahibuhog lang ko kung gigit kag nauli mo kiapastik ka! Kagdakaw, gimalas ako kay napildi na inong kusanta! Mami pa na kong nagusap na ka! Mauro ba din gapon? Saba ni Moy! Ay, kagaruya, ginito! Naglago ko na ka! Dali! Aray! Kasagit sa kabok! Masakit pa ba ni mo? Buka na nagsaw ka! Imod-mod di ka ni masakan! Ayaw, ginito! Ginoo ko. Mauna gibuhat ni Angelito nimo. Ma. Dili na ako kaya, ma. Kinahanglan na ko magigbuhag niya. Ikaw ang mag-igo, anak. Unsa? Manarbaho ka? O, ma. Manangkid ko ni mo nga, manarbaho ko. Ug ma, palihula ko bantay sa akong anak, ma. Uy, asa man sa ka manarbaho? Sa Cagayan, ma. Dali aras panahon, uy. Walang hibaw, eh. Tulo naman di ko kabuhan din sa mitrabahuan. Dali naman kaayo. Kitsa ning nawag. Number naman, eh. Hello? Hello? Si Linin, eh? Oh, si kinsa di ini? Si Johnny, oy. Ang igagaw ni Angelito. Ikaw din ni John? Ako yung taon, Lin. Di makag-number na ako. Naam ko yung nagsulti na ako nga ni ako no ka sa Cagayan. Nakadinhin na narbaho. O, nangay kong number ni mo. Mao ba? Asam ka na pidas Cagayan, Lin. Kay, anhaon di ka, aron. Makastorya-storya pita ba? Mao ba? Nagbuwag mo sa akong igagaw? O, John. Di na ko makagwantas yung batasan, uy. Nya, manapat pag yun. Parehas di kapalaran, Lin. Ako sab, buwag naman ko sa akong asawa kay wa man may makasinabot. Saon man. Mao may kapalaran. Basig kita ang parison, Lin. John. I love you, Lin. John. Muna'y tinuod. Love di ka. John, ayaw lang kalain ha. Pero, dili ko gusto nga mulaom ka na ako. Lin. Prangkahan ta lang ka. Uwa ko mahigugman ni mo. Pero, okay ra ko nga, friends lang ta. Pero diha ra ko tub. Okay ra, Lin. Ang importante nga, nahibaw ka sa akong feelings. Hi. Oh, John, niaman lagi ka. Happy lagi ka rin, kay naam ko sa papa. Nasa akong gipuyan. O niya? Nahibaw man siya nga, niya ka dinis kagaya na narbaho. Naingon lagi siya nga, pasuruyon ka dito sa amo. Kay gusto siya makita ni mo. Dili lang tingali ko, uy. Patuwa sa tulin, uy. Uyuan ba itong Angelito? Pakikitain lang ko, aron dili mahiubos ba? Sige, makikita ko ni Tiyo. John, wa man lagi Tiyo din eh. Wa man kita Lim, wa bitaw sa papa din Ako rin may tao din Ang sa ato pa, diilan lang di ko ni mo.
Pupauli ko. Nagawas pa din nila. John! John, sa mabuhi ko, yung kong baksa! Ibuki ko nila nila. Hindi ka makabiya din kung may mahitabo na to. John! John, ayaw! Ayaw! John! Ganun ibo ba buhat ako, John? Pasilaw ako. Ibuki ko ni mo. Magunsa na malukuin eh. Kung mamabdos ko. Mag-ipon na taling. Mag-ipon na lagi ta. Total, parihas naman ta nga. Way kabilingan sa kinabuhi. Salamat nga nisugot ka nga mag-ipon ta. Panggaalan ko dyan. Kana lang akong pangayuon ni mo. Ay ko bala taling. Mahalo na o paggaon ti ka. Ipasalig ko na ni mo. Tinuod ka lang. Mabdos ka. O, John. Uwan ako tong haisa kong binuwan na sakit. Yes! Yes! May umaabot na di kong anak! Diin man ka dyan. Nadugay man lagi ka. Anong mutanam ka? Natural na mangutan na ako kay asawa ko ni mo. Asawa si mong naong? Kaipon di ka? Ug dili asawa? John. Hindi ko gusto mong mutana ka ha? Kung asa ko paingon? Ug kung madugay ko sa kong lakaw, ayaw pang hilabot! John. Kaniya naman nga nagsigikidlap-kidlap ang cellphone, John. Namin nanawag niya. Ako nito bagon, Bi. Kinalig ko ka man siya. Pero, dili lang ko mutingog. Han, asa naman ka? Babae na sa pikas ninyo. Dugaya ni mo, Han, uy. Ganyan na lang kung nagpaapok ni mo. Hello? Kinsa ni? Uyap ni John. Ikaw, kinsa ay ka? Len, namang pagkawan ako, Bi. Kaya, trabaho na ako. Surprise ka? May lain ka pa ni babae, gawas na ako! Yaba ka niya? Ayaw pa makak! Nanawag ang babae, yung ako'y nakatubag! Ganun mo ba ni kibuhat na ako? Happy ba na akong nalipay nga ako matagamtaman sa pagkikiipoy ni mo? Dili ba di ay? Huwag kayo mahimo, kaya nag-ipo naman ta. Huwag di ka makaagwanta ng atong kahimtang, nga na ako'y lain. Mahimo naman nga pupauli ka sa inyo. John! Akala ko ikaw ay akin. Nagtuo ko nga kalipay nga ako matagamtaman sa kamot ni John. Pero kasakit pa lang di gihapon. O wa ni kalipay nga nagpaabot na ako sa unahan. Dinhi na lang kutob, og dagang salamat sa pagkagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalang, kaagi ni Linlin, nga taga Barangay Dakayakan, Midsalit, Zamboanga del Sur. Uban sa awit nga iyang ipangayo, awit nga nag-alahan, Luha. Ikaw ay aking minahal. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Monica. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nag-uluhan. Honey, my love, so sweet. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Napadas sayang kaagi karon, mo kining sa kababay nga taga General Santos City. Ang tumatatampo, nagdas nga Monica. Recorded by X Thunder Gaming.
Nak, mangutana ko pa. Unsa man, ma? Naana kay uyab? Wa pa man, ma. Ay, nga naman, way nang uyab ni mo? Naaman, ma, pero dili man ko ganahan nila, uy. O mahadlok sad ko nga mapareha sa uban nga pasakitan lang. Ay, mausab. Gusto ko nga mag-focus una ko sa akong pag-eskwela, ma. Nga sa ato pa, dili gyud ka ganahan mo sa relasyon? Na, unya na day, uy. Sa tanan ba na tong amiga, no? Ikaw na liway uyab. Maayo pang imong manghod kay minyo na. Pero ikaw, wa pa gyud uyab. Hey, da, dili man ko nilumba ang kinabuhi, good. Sige lang, makauyab ra lagi ko. Day Monique, mukuyog ka na mo? Asa man mo? Manglaag mi. Ay, di lang ko eh. Kaya basi mahibong si mama nga dugay kong pauli. Unya, muna lang ka na mag-uli. Mauna lang ko ninyo, day. Sige, Day. Amping. Ganahan gid kay ni si Day Julian makiglaag sa iyang mabarkada, uy. Pasagdalan ako siya. Saon nga mom sa niyang kalipay. Ay, agay! Ay, sorry. Sorry, Mika. Nabangga na hinong tika. Sorry sad, migo ha. Wa ko makabantay ni mo, good. Oh, sorry kayo ha. Sorry kayo. Kinsa man tong tawhanan nakabangga nako? Gwapo ra ba? Wa din ni mo ila ha. Ako din makikila-ila niya. Ang buot ako ipasabot ba? Nga wa di ka masuko sa dihang iyakang nabanggaan. Masuko unta ko, pero nangayo man din og pasaylo. Nya, sibat dayon. Mao ba? Day, gwapo ra ba? Uy, hagikilig lagi ka. Gikilig day ko. Kaklaro ana. Naunsa man ko eh. Dili man hinuon mawasak mo na ang tao nga nakabangka na ako. Kinsa magikat ng tawhana? Asa naman ni Stay Julian, uy? Ingon man siya nga, ano mi din magpaabot ilaw sa mangga, pero pa man siya din eh. Ay, Monica. Oh, ikaw? Recorded by X Thunder Gaming. Di ba, ikaw mo itong nakabangga na ako? Ako bitaw to? Unya, ano nakailaman ka na ako? Nangunta naman ko si mong amiga. Kunoon siya mong pangan. Ingon man sila nga, ikaw kuno si Monica. Alkansi day ko ini, kaya nakaila ka na ako. Unya ako makaila ni mo. Ako dahil si Kirby. Hi, Mon. Pauli na ka? Curvy. Dungan na lang ta. Kay mapauli na masab ko. Hoy, Day. Nagkuyog lagi mong curvy gahapon. Nakaila ka ni Curvy? Kaila ka, ayo, uy. Ano nagkuyog mo? Awon sa man, nanguyab siya ni mo? Ha? Wa, day, uy. Iya magugong nabanggaan hangtod nga mauto nagkaila gid mi. Gwapo kayo si Curvy sa. Tinuod gid ay. Gwapo gid kaayo siya. Mauswerte gid kaayo ka, Day, kung magkauyab mo. Mon, pwede ko mangayo sa imong Facebook account? Ha? Nga naman? Gayod lang, kuan, ganahan lang ko nga magka-friend ta. Okay na nimo? Okay ra, uy. Mao na ako Facebook account, oh. Nga sa ato pa, nagsige na mag-chat-chat? Wa, day, uy. Nangayo maka siya sa mong Facebook. Wa di siya mo chat ni mo. Kuan, igo ra man to siyang nangayo, pero wa man mo chat. Da, bahala siya, uy, mo chat ba siya dili. Nagtuo kong mo chat si Curvy na ako. Dili man di ay. Ay, hala. Siya maning nanawag.
Hello. Kumusta mon? Okay ra. Huwag kang mingawan ako. Wa man. Ngano di ay? Ako kay imingon mo. Atik sa doy. Tinuod lagi. Pwede ta makita og ma. Ha? Ngano man? Naala ko importanteng isulti nimo. Isulti na lang din sa cellphone kay importante makhana. Di pwede wey. Kinahanglan nga personal yun eh. Mga magkita tawag ma ha. Sige. Salamat mon. Nga nakikita ka na ko. Unsa day mong tuyo na ako nga dili man nimo pwedeng isulti sa cellphone. Kuan mon. Nahinumdum ka niya tong kuan gani katong nagbangga ta sa una? Ngano di ay? May bawa ka sukad itong nakabangga ta. Di lagi ko malimot nimo. Curvy. Mauna mon. Mao to nga nangita kong paagi nga magkaila ta. Og sukad ato dili na ko makalimot nimo. Og akong na-feel nga nahigugman ko nimo. I love you, Monica. Curvy. Wala tinuod. Love di ka. May chance ka ko? Ang tinuod. Nakagusto sad ko nimo, Curvy. Kung mo na, uyab na ta. Oh, Curvy. Salamat mo. Ngawa ko nimo panto sa udugay. I love you. I love you too, Curvy. Tinuod ni nga akong nadunggan, Monica. Nauyab ko na ni mo ng Curvy ka na magsigig hatod-hatod ni mo. Oo, ma. Ay, okay raman na mag-uyab-uyab ta. Ang importante, nga muhuman ka gyud sa imong pag-eskwela, ha? Ayaw ka bala ka, ma. Kay muhuman gyud ko sa akong pag-eskwela. On, taod-taod naman kitang nagkauyab. O may trabaho na sab ko. Magminyo na lang ta. Kaya na din imong magtukod og pamilya. Kaya? Sige. Sige, masugot kong magminyo ta. Basta kaisaad lang yun ako ha, nga dili ko nimo binuangan. Dili gid mahitabo nga ako ng buhaton nimo. Nga binuangan ka. Tungod kay love ti ka. Salamat, Curvy. I love you, Mon. I love you, Curvy. Si Curvy kidi ay ang lalaki nga gihatag sa Ginoo para nako. Og karon, minyo na mi. Wa sad ko magmahay kay pinangga man kaayo ko niya. Tini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalang kaagi ni Monica nga taga General Santos City. Uban sa awit ngayang kipangayo awit nga nagalahan, Honey My Love, So Sweet. Ang mong kaagi gibuhatan na diwa sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon,
Handumanan sa Sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Maing adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan nining handumanan sa Sakawit, ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Romel. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay akong kaagi paliog sa pagtugtog sa awit nga nagluhan, ikaw ang sagot. RMN Drama presents Handumanan sa Sakawit. Ano para siyang kaagi karon mao kining usa ka lalaki nga taga Barangay Radar, Lapu-Lapu City. Ang ato matatampo nagdasangan nga Romel. Recorded by X Thunder Gaming. Bay Romel, naay konti sa sayo sa Pikas Barangay Ugma. Daman, mapil ta? Apil to eh. Mo ni atong hilig. Mamasin ta basin day makadaog ta. O sige. O sige, ay bawa nga itong mga kauban ha. Aron makaprepare ta para ugma. Bay Romel! Daog ka bay! Swerte kita bay! Lagi bay! Oh, asan mga itong mga kauban aron makapauwi na ta? Ako sa silang pakitaon bay. Ay, thank you Lord. Kaya nakadaog sad mi. Hi, Migo! Uy, ako yung mag-isangpit, Miga? Oh, Migo. Abi na kong dili ako. Naituyo ka? Mukongrats ako ni mo, uy. Kay mayo kay kamusayo sa iyong grupo. Salamat kay Miga ha. Unsa ni mo pangan? Romel. Ako sa BCG din. Pwede makik-friend ni mo? Okay ra. Tigay ko si mo number B. Ano maka-text ko ni mo ba? Oh, sure. Mani akong number, oh. 0922-624-29. Babay nga na ngayo sa imong number? Ubay? Wow! Sana all! Sabal eh. Ngano na ngayon sa imong number? Walang. Ganahan lang siya magkig-friend ako. Ganahan ko nun isa sa atong grupo kay mahay ko nun kayo tamanayaw. Oh, mao ba? Abi na kong kidsay na nawag na ako. Ikaw din, din. Ako yung tao ni Dong, ang imong gwapang amiga. Nanawag lagi ka? Ang ano man? Dili na pwede? Okay ra, oy. Bitaw Mel, oy. Mangutan na raon ta ako bakon. Naabang mo'y apilan nga sayo rong sa manahuna. Kay mo kuyog ko. Ha? Kuan. Sige na, Mel, good. Pakuyog ako bakon asa mo manayaw kay laay kayo sa amo, uy. Wa ko'y lingaw. Manawag ra ko nimo ha kay mangutana pa ko sa akong mga kauban. Ay, ha? Pauban na. Pauban na, aron sa ba? Di na maglaay ba? Natay babae nga kauban. O sige, ako ingnon. Yes! Magkauban ko sa inyong grupo! Unya, asa man ka na mo kuhaon din? Taxi lang ko, Melcon. Asa mo dapit ang manayaw kay pwede naman ko mo diretso lang dito. Okay, sige. Aron sa may laila ni mga kauban. Ay. Hoy, nunsa ka oy? Naghinuktok mangot ko diha. Gimingaw mo kung jidin bay? Ha? Pagtsur diya oy? Buang nga bita bay? Sukad lang nga nagsigit ako pakuyog-kuyog ni jidin ba? Mingaw naman ko niya. Kundi na ako siya makita. Oh, kung mauna, na-inlove na ka! Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Ngano day nga nakikita ka na ko, Mel? Kuan din, may tuyo ko nimo. Ngano man? Nana sa mo apilan nga sayaw? Wa din. Unsa man di mo tuyo na ko? Gimingaw ko nimo. Oh, Romel. Ang budoy, mingaw naman ko nimo kung di ko makakita nimo. Oh. Mao na tingali nilang giingon nga gugma. Din, I love you. Romel. Mao ni tinuod din. May chance ka ako nimo. Ang tinuod,
Nga namulimod man sad ko ba? Nga love man sad ka na ako, Romel. Tinuod ka, Judin? O, Romel. Kasa ato pa, uyab na taron? Oo. Salamat, Judin. Salamat di kayo. Bawaan na ba yoy? Unsa ka? Uyab naman ka mo ni Jidin. Oo, bay. Iyan ako gisugot. Mao ganing niingon ko nga, hibawaan na nga sugton ka ni Jidin. Iklarom kayo nga, in love sa siya nimo. Lipay kay ko bay nga parehas ang among gibati. Good luck sa inyong relasyon, bay. May nahitabo na ninyo ni Jidin? Mao na bay. Wa na mo kapugi ang among gibati bay. Oh, naol, nakatilaw naglangit. Amawa nimo bay. Musamot ang gid ka in love ni Jidin, bay. Hey, may nahitabo naman ninyo. Di na ko gusto nga mawa pa si Jidin ako bay. Siya na ang gusto na ko ikauban sa tibok. Salamat din imong gipalit ako nga t-shirt, Mel, ha? Kamay ra kay na oy. Pasalamat gyud ka. Siyempre, imo guning pinalit. Angay lang nga magpasalamat ko. Sige lang din, kung makakwarta ko, palitan di kag unsa pay gusto nimo. Salamat, Mel. Dinhi lang ko ha, kay mauli na ko. Sa pag-uli kay mga untag burger. Aw, sige. Mara to kaon ba? Magpauli na ko ha. Sige. Yun na, pagod. Naunsa di ka? Nagdali man ka? Hapon naman good. Gipangita na ko ni Mama. Mau ba? Niyara ko si pangita ni mo. Niyara mo na kayo din ni Jirin. Uy, Din, kinsa ni siya? Ikaw, kinsa mo ka? Iya kong uyab. Iya di kang uyab? Ay! Nabawas ka na! Kinsa ka anong malukmag ka? Malukmag? Huwag ka may baw? Baan na ako ni mong gikabuangan, Dok? Usa! Huwag ka may baw nga may bana ni mong gikabuangan? Ha? Pasilo ako bay! Huwag mo ko may baw bay nga! Minyo na ni si Judin! Huwag ka ron, ibaw naman ka! Saman! Judin! Ano ang mga musulti nga may bana di ka? Romel, pasaylo ako! Huwag ikaw! Kari Paulis ato! Mo din ni sige kaglakaw nga imong gipasangil, butanaw kag kalingawan, kay may uyab na di ka? Dili! Huwag ikaw, Dok! Ay, nagipakita sa usawa, kaya kung may bawo gani ko nga magsigi mo kita, bukan ka sa mo! Dili! Bay! Bay! Huwag ilibisi, bay! Masagti ka ninyo! Masagti ko! Gusto na kong matay, bay! Maghihikog ko, bay! Iya ba ka? Tungo na itong mahinungdan nga babay, maghikog ka! Nahikog ba na ko ni Judin, bay? Nahikog malagi ka! Kunya, bay! Minyo naman ito, bay, Hana! Nasugamak na ka, minyo! Sa may akong angay mo aton, bay! Kalma lang! Ikaw, eh! Kalinti ito sa Jidin, eh! Makakita lagi ang babae nga para gudi mo! Kumusta naman, bay? Niya, okay na, bay? Og, nalimot ako ni Judin. Mayo hinun, bay? Ugma day, bay? Nako'y ipaila-ila ni mo. Ang akong igagaw. Maayo to kay dalagdag ito. Bay, mao ni nga akong giingon nimo nga akong igagaw. Si Celine. Gaw, ang akong suod kayo nga amigo, si Romel. Hi, Mel. Kagwapa niya. Bay, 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 bay. Uy, tungkol pa nagkamot sa kong igagaw. Hi, hello. Saan ko eh? Sakat lang nga nagkailam niya itong ni Celine. Di naman kumalimot niya. Sige naman ko gunahuna niya. Ha? May isulti ka na ko? Unsa man na? Kasuko na ha. Ang tinuod, nakagusto ko nimo. Oh, Romel. Hinaoton ta nga dawato ni mga akong kugmaday. Lain sad kaayo kon. Baka ka na ko ang akong kaugalingon, Mel. Love sad ka na ko. Tinuod ay? Oh, Mel. Sa una sad akong pagkakita ni mo, ganahan na kaayo ko ni mo.
Gaan kayo nga akong buot nimo. I love you, Selena. I love you too, Romel. Kay tagal nang ako'y dumating, isang tulad mo na para sa akin. Nalipay ko kay may laing babae nga niabot sa akong kinabuhi. O siya ang inungdan nga nalimtan ko na sa hingpit si Jidin. Dini na nagutob og daghang salamat sa pagtagad niya akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalang kaagi ni Romel nga taga Barangay Radar Lapu-Lapu City. Uban sa awit nga iyang ipangayo, awit nga nagulahan, ikaw ang sagot. Ikaw ang sagot lalambing kay tagal. Ang maong kaagi gibahatan na duwa sa radyo ni Ricky Porzuelo Garing o gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala ug mga sugin di paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa Usakawit. I-address lang nining tunumanon handumanan sa Usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Umaka ipada sa handumanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayo, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. I love you, Mina. Vince, ang saan ang kipanalti ni mo? Ay, kay pagpinuak ingon anak, good? Wa man ko magbinuang. Seryoso ko. Mahal ta ka. Amigo rati ka, ug diha ra kutob. Mong please lang, kalimti imong gibati para nako. Mina. Milagro lagi nga ako may imong giagdahaglaag, Ron. Hay man imong friend. Wala ko makikuban niya, mi. Ha? Ano naman? Ang nagtuom akong inamigo ra iya diri nako. Naunsa, kalit man lag-confess sa iyang gibati para nako. Hala no? Anak day na? Abi kini confess muli kay na ka? Biligi ka makuyab, anak girl. Day. Coffee? Vince. Karon lang. Nagkasabot ko nga di na ka gustong samukunta ka. Ug ako nang tumanon. Dawata lang ning last nga coffee para nimo. Sige na. Ug mawala niya ko nimo sa kinabuhi. Vince. Unto naman. Pero ako makakita ni Vince ka ni Judy. Absent ka siya? Day! Ha? Saan man man ni Vince ba, no? Di ba ka kung sa'y rason nga ni-resign siya? Ha? Niresign si Vince? Onya, nga nang mura nag-uulmang ka? Mao man ni gusto nimo, diba? Dili sad uy. Dito ko gusto nga mawad ang siyang trabaho no tungod na ako. Pero wa makakay feelings niya. So nga nang mag-uulmang ka? Gusto sa day Alice. Nga naman day tuod nga pitado man kaayo ko. Ay, iya tong choice. Ug dili ko angay mag-guilty. Girl, pagkita ta. Milagro. Makalugar da ka nga busy man kaayo ka. Nakoy pala ila ni mo. Kinsa naman sad. Wa pa ko'y plano mag-uyab-uyab no. Naibaw ko. Akong uyamoy ako'y pala ila ni mo. Babe, si Mina. Girl, si Vince, akong uyab. Oh, Vince? Recorded by Radio Mo TV. Busog na ako, eh. Ikaw, babe? Oo, busog sad ko. Hoy, girl, hilo mo lagi kay ka. Basig na laing kang gihimot kang third wheel, ha? Ha? Wa, wey. Sus,
Kung gisugot pa lang to nimo imong close friends trabahoan nga ni confess nimo, double date ang tata karon. Pero saon babe, girl-jack man good niya. Bisag klaro kaayo nga na siya feelings sa tong tawhana. Ikaw no, pataka na gid ka, girl, uy. Nagsige og panawag si Vince nako. Hello. Unsa pa ba'y tuyo nimo? Di ba giingnan nati ka nga Nood ba? ang unsa? Ka nagay feelings para nako. Kung may tabong moingon kong Buwagan og salis. ayaw ginagbuhata Vince. Dili ko gusto mo sakitan ang akong amiga tungod nako. Padoong ko niya. Sa? Vince, sayop ting imong gibuhat. Anong ni pa mangyud ka? Mina. Vince. Vince, si Alice. May huwag kalimtasan nato siya karon. Please. Vince. Ginoo ko. Dako ikugsa sa kong best friend. Patago lang may kita ni Vince. May kalibutan ang akong amiga. Nganong karon pa masag ko makarealize akong gibati para ni Vince. Nga uyab na sila sa kong best friend. Lain akong ginawaan. Hala, tatay ba? Dili ka ko. Dili. Magpiti ko para masiguro. Unsa? Mabdus ka? Oh, Vince. Panahon na gid nga atong sultihan si Alice sa tinuod. Si Alice. Si Alice? Tupag ka. Sige, ako lang loudspeaker. Hello, babe. Babe, dili ka busy? Laot ako importanteng toyo ni mo. Ako sad, doon ako importanteng isulti. Mabdos ko. Amahan ka na, babe. Kada kong problema niya mong gisudlan. Naibaw ko nga dili ko mapasaylo ni Alice. Kung mahibaw siya bahin na mo ni Vince. Ila pinakaroon nga maptus na ko. Unsaon man din ako. Magtaban ta. Unsa? Biyaan na tos Alice? Vince, maptus siya sa imong anak. Simba ko kung si mahitabo niya kung parihot ang duha nga mawa niya. Way aso nga makumkum na. Dili na ito mataguhang to santod. Ugusa pa. Ikaw ramang yun. Ikaw lang gihapon ang akong gimahal. Vince. Please, Mina. Mahal kaayo ti ka, Vince. Pero mahal sa dakong akong best friend. Di na ko pasaylong akong kaugalingon kung unsa may mahitabo niya tungod na ako. Soon sa ibot may pasabot. Balag sakit. Pero dawato na ko ang kamatuoran nga dili kita pwede. Ato si Alice. Ako mo'y magpalayo ninyo uban sa akong anak. Mina. Lisod og sakit para na akong desisyon. Pero dili ko gustong punan pa ang sa akong nahimo sa akong amiga. Maski pili na ako nga mawa lang og kalit kaysa sultian siya sinuod. Ug sukad adto, wala ko'y balita sa akong best friend og ni Vince. Kay nibalhin ko og lugar nga layo nila. Din na lang kutob ug daghang salamat sa pagtaga ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalang kaagi ni Mina nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit kirikalohan, Art of Letting Go. The next radio drama that you can hear is re-upload. To make our uploads longer, thank you everyone. Have a good day. Ha!
hangganan. So sa kaawit. Mayong adlaw kanyang tanan ni masuking ti paminaw, dining handumanan so sa kaawit. Ingon man sa mga artista, magataw kinabuhi na kung kaagi. Tawagal ko sa pangalan nga Eric. Apan sa dili ko pasugdan sa pagsaysay na kung kaagi, palihog pagtugtog sa awit ka naguluhan. Love is all that matters. RMN Drama presents Handumanan So Sa Kaawit. Ano pa na siyang kaagi karon? Mao kining sa kalalaki nga nagpuyo sa Katmon, Cebu. Nga tumatatampo nagdasangan nga Eric. Babe, mag-outing mi sa akong mga friends karon Sabado, 2 days and 1 night mi. Manangil lang ko ni mo daan. Mo ba, babe? Dili ba ko pwede makuyog, ana? Babe, ayaw na lang, uy. Dili ko ganahan. Dili pa na ko feel nga ipaila-ila ka sa akong mga friends. Babe. Uy, mao ba bay? Kalain ko niya. Mao lagi. Sakit ba yan? Magduha na gud may katuig. Pero, wap kayo din tabo nga, yakong ipaidala siya mga barkada. Bisag siyang pamilya gani, wag yung isang nahibaw. Di maganda siya magka-post ng mga pictures na mo sa iyang social accounts. Nahigong magyud ka na siya ni mo bay? Bay, Jerry. Makapangutanan lang ko bay ba? Kay, grabe na sana bay eh. Magduha na mo katuig pero gitago lang gyapon kaniya. Bay, di ko magkatuo nga wa siya migugman ako eh. Magduha na gubik tuig. Yan ang akong gibuwagan kung wag siya migugman ako. Wa niya gipaabot og ingon ni kadugay. Makahibong ram sa gihapon good bay. Ikaw bay. Ikaw ram sa nahibaw ninyo sa inyong mga agipang bati. Babe, thank you Nga masugod ka nga magkita taron. Alangan man sa dugtili. Nga, anniversary man nato ron. Babe, gift din ako ni mo. Babe, unsa man ni? Tingali ba yung sing-sing ning gisuod sa gamay nga box, ha? Di gyud ko mo dawat, ani. Nga naman sing-sing, babe. Kung mag-propose din ko ni mo karon, imo di kong i-reject. Babe, dili pa ko andam. Maong please, sabta lang una ko. Ay kabala ka. Dili na sing-sing. Pintas na. Mao ba? Sige, ako nang i-open, ha? Wow! Kanindot! Babe, please. Pwede niyo pang isaloob na ko. Sure. Eric, kumusta naman itong imong gi-applyan nga trabaho para sa gawas? Hapit na ma. Gamay lagkuwang. Ay, lain pa'y ato, nakba. Wa ka pa magigipaila-ila na mo nga imong uyab. Wa bagid ka makakita na. Nanalagi ko uyab, ma. Duha na magimig tuig. Oo, niyang ano, wa pa magyuna ni mo dadaan din hisabay. Kadusa pa matong niingon ka nga dili pa siya ready. Ayaw kong ingna, dili gyapon siya ready hangtod karon. Ma. Nak, tambag lang ni nako nimo, ha? Ayaw prisuha imo kaugalingon sa sitwasyon nga dili gawas nun imong pagbati. Kung wa na ka malipay, biha. Ma, nalipay ko sa kiliran ni Camille.
Kung iyam kini kong gitago ang karon, wala na magpasabot. Nga wa siya mag-care nako. Love kong Camille, ma. O nakita na nako. Ay, nak, wa ko'y pagsupak anang imong karelasyon. Ang gusto lang na ako, nga dili ka pasakitan o malipayon ka. Maora, naara ko pirmi, nak, ha? Salamat, ma. Babe, mularga na ko puhon. Gamay lang paabuton. Mao ba? Maayo hinoon, babe. Babe, huwag ka malipay. Para ato ning akong buhaton. Siyempre, babe. Nalipay ko para nimo. Buhata na, babe, para sa imong kaugalingon. Para sa imong mga pangandoy. O sa imong pamilya. Babe, kalain ba ni mong magadag istorya, eh? Babe, apili ka sa ko mga pangandoy, eh. Sige na, oy. Mupaulit ako sa amo kay gabi na. Salamat sa dinner, babe. Taxi! Oh. Ato na ko. Ang tutron. Dili pa siya pagpahatod ako. Inikuli niyo. Camille, hangtod ka na sa ako na mong taguon nga imo kong uyab. Hangtod ka na sa... Gimingon kay kong Camille. Lahir agad kayo. Puno kasi mong kawali kong nasod. Maraga ma-homesick. Manawag ko niya sa messenger, B. Hello? Oh, hello, babe. May kay natubag din mo. Gimingon kay ko ni mo. Pinapalagay ko kabuan diri, pero hawaan na kis pamati, babe. Babe, busy pa ko. Next time na lang tawag, ha? Nipasahan nila ko ni mama nga mag-CR or matubag na ko imong tawag. Ha? Sige na, bye. Lain ang Camilo, eh. Nabaguhan kay ko siya mga lihok na. Pilar ka adlaw siyang ingon ini. Tagsalagri kasi mo tubag sa mga tawag. Sige lang. Humanon ko rin akong kuntata din, eh. Pilar ba sa katuig ba? Dali lang mo labay ang panahon. Everyday ko nag-message ni Camille. Kung ano na siya ma-reply sa mga chat, o dili siya matubag sa mga tawag. Pero, huwag i-reply nga kung nadawat kay kaniya. Magpahipos kay Camille. Duhan ang kabuhan. Upaulit ako sa Pinas. Magkiksulti din ko niya kung maabot ako dito. Huwag magpahibaw niya. Nga naabot ko din sa Pinas. Mangita kong timing. Gusto ko mag-estorya mi si Camille.
At ang lalako siya din eh. Pinindapit nga di kay layo silang panimahe. Oh, uy, siya na. Si Camila na padung din eh. Magpasalipon sa kuning mga tanong. Camille! Eric? Mag-istorya ta. Kano sa ka lang naabot? Kuyog na ko. Pari ka. Time pa! O, sa ba? Asa mo kunin mo na doon? Gusto na kong mauli. Nga kinamang kunin mo din sa hotel? Wa ko na tang plano. Gusto ko mag-istorya ta. O sa pa may angay na to istoryahan? Unsa? Unsay angay na to istoryahan? Nawa ka lang kalit? Punya mo yung kanang unsay angay na to istoryahan? Mura ko buang. Gihimo ko ni mo buang. Kung na naman kay lain, sulti. Dili kay ibo ko pala umon. Wa ko'y lain. Unya, ganun imo man ang gibuhat ako. Kabil, misugot ko sa tong sit-up. Bisag sakit kayo lang nako. Bisag pila tuig. Pero imo gipag gitago. Unya, kung kato sa magkinahanglan ko nimo. Bisag madungog ko lang imo tingog dito pag uslay nasod. Tungod sa sobrang kabingaw. Imo pang gidaw nako. Wa man lagi ko nimo gipasabot. Kung ngano? Bisag feeling na ko nga nakaminus kasi kong pagkatao. Pero di agyapon ko. Tungkol sa sobra na kong pagmahal ni mo. Sorry. Oh, sana ko. Pero ang tinuod, nahadlok ko. Gipildi ko sa kahadlok na basin dili ko malahutay og linakiway nga relasyon. O baka ikaw. Maunihin og nan gawa ti kang gipailaila sa akong pamilya o sa akong mga barkada. Dagad kay matod mo. Sa panahon nga sige pa ka og panguyab na ako. Mularga ka sa laing nasod. Nahadlo ko nga basin og mapakyas lang ta sa uway. Mahal kaayo ti ka pero... Kuwag ka sa pagsalig ako. Mo ni tinuod. Uy na ba ang tanan? Para tuliro na ko ang ako mga sayo. I'm sorry. Mahal pa bagyapon ko ni mo. Babe, ako mao'y mangutana, ana. Humansa akong nabuhat. Dawaton pa maghihapon ko ni mo. Babe, mahal kayo, tika. Mahal ko mawa ka na ako. O garon, di ka lang magduda na ako. Pagkasala lang ta. Imo pagyapon kong i-reject. Babe, sige, masugot ko magpakasal na yun ta. Babe. Pero ipaila-ila ti kanila ni mama o papa. Kaya ba sinugmahimong sila? Babe, I love you, babe. I love you too, babe. Lost feelings, waiting for a chance. All I really needed was to love you. Sa pagkakaroon na, mabito si Camille. Huwag dagang dili magkatuo sa pangitabo. Nga doon na di siya uyab. Huwag ka na, mao ako. Lipay kay ko, kaya at last, yan ako gi-acknowledge sa iyang magigikanan as iyang uyab. Huwag ka na umabot ng tiyon, may among plano nga magpagkasal. Dinhin lang kutob. Salamat, RMN.